Ang mga saad sa mga tawo. Exodo Kapitulo 19, versikulo 8. Ang tanan nga katawuhan na nagdungan sa pagtubag ug miingon, ang tanan nga giingon ni Jehova among pagabuhaton, ug si Moises nagsugilon sa mga pulong sa katawhan ngadto kang Jehova. Laing kasabutan gawa sa Abrahamikong pakigsaad, gitawag diha sa kasulatan nga daan nga pakigsaad. Naumol tali sa Dios ug Israel didto sa Sinai, ug dayon giaprobahan pinaagi sa dugo sa usa ka halad. Ang Abrahamic nga pakigsaad giaprobahan pinaagi sa dugo ni Kristo, ug kini gitawag nga ikaduha o bag-o nga pakigsaad, tungod kay ang dugo diin kini gisiliyuhan giula human sa dugo sa unang pakigsaad. Sa wala madugay human sa pagkampo sa Sinai, si Moises gitawag ngadto sa bukid aron sa pagpakikita sa Dios. Ang Israel karon pagadad-on ngadto sa usa ka suod ug lahi nga relasyon ngadto sa labing halangdon, aron ilakip isip usa ka simbahan ug usa ka nasod ubos sa gobyerno sa Dios. Ang mensahe ngadto kang Moises alang sa mga katawhan mao, kun kamo motuman gayod sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawuhan, kay ang tibuok nga yuta ako man, ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Mibalik si Moises sa kampo, ug sa gipatawag niya ang mga ansyano sa Israel, iyang gisubli ngadto kanila ang Dios nun nga mensahe. Ang ilang tubag mao, ang tanan nga gisulti sa Ginoo among buhaton. Sa ingon ni ana sila misulod ngadto sa usa ka solemne nga pakigsaad uban sa Dios, nga nagsaad sa ilang kaugalingon sa pagdawat kaniya ingon nga ilang magmamando, diin sila nahimong sa usa ka pinasahi nga pagbati, mga sakop sa iyang pagbulutan. Sa ilang pagkaulipon ang mga tawo sa usa ka dako nga gidak-on, nawad-an sa kahibalo sa Dios ug sa mga baruganan sa Abrahamic nga pakigsaad. Nagpuyo taliwala sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug pagkadunot, sila walay tinuod nga pagsabot sa kabalaan sa Dios, hilabihan kapag ka makasasala sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing. Ang ilang hingpit nga kawalay katakos sa ilang kaugalingon sa pagsunod sa balaod sa Dios ug sa ilang panginahanglan sa usa ka manuluwas. Gidala sila sa Dios ngadto sa Sinai, iyang gipadayag ang iyang himaya, iyang gihatag kanila ang iyang balaod uban sa saad sa dagkong mga panalangin sa kondisyon sa pagkamasulundon. Ang mga tawo wala makaamgo nga kon wala si Kristo, imposible alang kanila ang pagtuman sa balaod sa Dios. Mibati nga sila makahimo sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, sila mipahayag, ang tanan nga giingon sa Ginoo among pagabuhaton, ug kami magmasinugtanon.